Ang video na mo karon, nagluluto ang misis ko ng ulam namin panghapunan. Ang sarap-sarap nga magluluto yung misis ko eh. Ang unang lulutuin niya is yung batong. Nilagyan ng karne konti para malasa. 'Di ba? Sarap-sarap. Sarap-sarap talaga. Ano? Sasabay ba kayo sa aming hapunan? Pwedeng pwede. Matapos to, nako, malaking kainan na. Woohoo! Nakakagutom nga, no? Sarap! Sarap ang bilatong. Sigihan lang nag-ukay kay para kuan. Taod-taod na, awat na. Humins na. Oh, kini na pod. Manok na siya. Kining gi-fried. Lami sad na kay gi-marinate dadaan. No? Sabay dayon kusnit-kusnit. Wa na. Una-una na gani kog tilaw. Kusnit. Yummy! Naamang goy sponsor ba? Mao nang daghan-daghan ang among sudan ron. Salamat sa sponsor. Oh, kini na pod. Nagluto na pod si Mami og kining kuan. Request ni Buknoy. Yate ni si Buknoy. Di pod pakansi. Fried gyapon na siya nga kuan. Karning baboy. Lami sad kaayo na. Tuan na. Gibaliktad na. Hapit na maluto. Kayami na lang yun. Lami na yun. Kayo ikaon. Wuhuy. Mga unamiron. Kwaon na ni sa kalaha ron. Kay kauno na. Yuhu. Oh, let's eat na. Mga unata. Nangaon na sila. Yuhu. Ang sarap ng pagkain. Woohoo! Oh, see? Di pahuli ang upaw. Kaon po siya iyaha. Galanlan pa. Mga ondeta ninyo. Woo! Yummy, yummy! Woohoo!